Unsa man, muatag na ka o isend ko ni kagagawad. Wa pa ilan 150 pang laki. Naara mo din na. Di naman na isend pero i-post naman na sa FB. Tara na da! Hey! Dahil naglarawan na ilaw ay. Asa ka si Buluday karan bay? Bombay? Uy, naman si Buluday dari ay. Kako. Naamari ka mananapa ka diri. Unsa man mong gitan ang mananap? Sige pangutana. Marisol bay ka nakuha ka. Ay na diriya, presta na diriya kay mga tanaw na ta. Isa man. Padulong na mo duty ang tanod di kagawan. O tanod, uy. Dira po ng tanod ni kagawan ng nga girl lalo. Hi, girl! Mao man yung mga bata ng mga bayot, oh. Lalaki na lagi ron. Dong, ay mo sig binuwa nga. Cool! Ay, bito dudlo, ha? Ayaw, uy. Unggoy. Kol! Pamiutoy si Bukol ba? Bomba! Hoy, Dong, ano siya mo na magkatawa? Nakataway mo? Di mo katawa, Demi. Naman yung gaba. Raoy, naaoy. Ikatawa mi Kol kay naikatawanan. Si gusto ni mo Kol, muhilak me. Si Patla, ginawang kataan niya, eh. Pero sige lang, wala ko na lang. Tara doy, sundin na to. Sundin nun eh. Dugaya sa tanod na ako, oy! Law, oy! Saan na oras ba? Bumba! Bis na patay lakaw! Hi, Wad! Na, nagbinayot na po do! Kaya na ko sigpaabot sa imo diri ba? Kay mula ka ba ko? Biko! Sorry, Wad, kay naglaan mo, lawas, Wad. Ay, Wad! Binayot na po ka ba? Bawa nang ikalintura ka? Baka! Sige, oraw! Na 150 dire, pang snack ni mo! Kug mo! Thank you, Ani, Wad, ug pag-amping, Wad. Ay, Wad! Uy, karon, kwarta na ta. Kwarta, uy. Unggoy. Tara, atong tuhon. Ay, salamat kay gitagaan ka ni kagawad ug 150 para pang snack. Pero, pang lalaki lang ko ni. Nag-uunsa ko ni, kay basig mo wala pa ni. Hi, Besh! Nag-uunsa naman po mo dire? Nami diri Besh kay magwarta mi si Muha. Mungurta, uy. Unggoy. Unsay bang warta? May mga lalaki mo. Kita ka ni Sir Puna? Naibili ni si Daria nga nagpamatuod nga bayot ka. Besh, na-record Besh? Na-record, Besh. Uy, Besh. Dito alas siya Besh. Gani, Besh na, Besh. Ano yung Besh? Tara na. Yati ng mga bata, nag-video din sila to. Pero, sila labot na ako ato kung nag-video mo. Ingo mayon ni kagawad, tanggalin ka. Kung hibal aniya, nabayot ka. O bayot, oy. Patunayan lang gud nako. Nabayot akong tanod. Galon gud nako sa serbisyo. Sumpla na Besh. Atram bitan niyang tanod. Usa man, muatag na ka o isend ko ni kagagawad. Sige, hatag na. Wa pa ilan 150 pang laki. Dara, oh. Ayaw isin, ha? Ako'y kuhanay kay kwarta na ni. O kwarta, uy. Naara mo din na. Di naman na isend pero i-post naman na sa FB. Tara na da! Na-scam ni Stephen og ni Baludoy. Emotional, damn it!